Babay ihid. Ito na ang ilubong si ihid, guys, no? Ana na siya diha, no? So, muna una na tong chores ron sa atong backyard. Ay, tanawon ta mo, oh. Nakainom ron sila og Vita Egg Advance, no? Matong gigamit nila. Oh, mao ni sila katong mag-ingonan nila ni ilang nest box, gwapo kaayo. Diri ra na mo gitaod. Tanan. Oh. Mao nila ranging area nindot kay tanan, no? Dako, pero dili na healthy. Namatay gid si ihid, guys. Wa na swertihan, no? Katuning kuan. Namatay siya kay tungod kay paminaw nako masigian siya og kayatak-yatakan kay daghan siyang bunog siyang lawas, no? Kani katong ni-follow mo sa ako ang Facebook at H3G Happy Backyard Farm na dito ang story ni ihid. So diri lang ko to si ihid atong ilubong ang ato ang piso, no? Proper disposal lang, no? Babay ihid. Ito na ang ilubong si ihid, guys, no? Ana na siya diha, no? So, muna una na tong chores ron sa atong backyard. Bye ihid. Ito lang ikuan. Muna unang chores. Ang sunod nga chores na kong buhaton karon dire sa atong backyard is i-update ta mo sa nahitabo dito sa ubos sa ako ang layer o katong mga kuan, mga ranging area na to dito og ang atong mga piso nga bag-ong batch 4, no? Batch 4 siya for next year, no? February harvest, no? Usa to si ihid nga tong gilubong. Kuan to siya, apil to siya sa kuan unta pero wa siya, luckily wa siya ka-survive. So adto tas ubos patan-awon ta mo dito sa ato ang mga update sa atong backyard diri. So guys, usa ta mag adtos manukan, magpalungag sa tang ante og kuan. Saging mundo, kinsay kaila ning saging mundo, berira kay ni dira. Pertining gamaya, pero pertining lamia. Dara ante oh. Oh, dara si ante og si Ador. Dara dito oh. Oh. Dara. Oh, lungago na nila para among breakfast dire, no? So guys, adto na ta sa manukan, ubos. Tanawon ta mo dire sa atong update, no? Atong mga piso dire nya nagdatag kape. Medyo tigni karon atong backyard kay gasigig uwan dire, gagabi mo uwan, no? Nabaguhan ato ang mga piso. So una ta dire lang sa tayo, una ta mo sa chicken coop, no? Itor ta mo dire guys while nag-inom kog kape. Kung hilig mo kape, pagkuha mo. So ako na din ning butangag automatic close atong kuan mura nag SMC side. Dara oh. So musira na ni, no? Ay, stall. Oh, then dara ang atong coop dire. Wala na siya mga manok, no? Nya gi-condition na pud nako ang iyahang beddings, no? Gi-disinfect na ni nako siya sa wa kakita na sa ako ang Facebook ang uban. Gibutangan na nako rice hull nga bag-o, no? Gikuha ang karaan, wala na nako pakita. Na dito ay fertilizer ibaligya na ni ante dire, no? Sa ganahan tag 50 ra ang kuan pero pick upon ninyo sako. Oh, mao na siya kana kondisyon na kaayo. Oh. Then nangutana mo asa ang ato ang mga layers, no? Itong isira sa ni ato ang kuan. Isira sa ni nato ato ang kuan. So atong mga layers na diri guys. Kapisa ta. Naka-range ni sila sa katong grower house na to before. So kayo atong grower house is atong mga kuan wala naman, so sila ang nipuli dire tara ay tanawon ta mo oh. Nakainom ron sila og Vita Egg Advance, no? Matong gigamit nila. Oh, mao ni sila katong mag-ingonan nila ni ilang nest box, gwapo kaayo. Diri ra na mo gitaod tanan. Oh.
Nana sila niya ilang ranging area na dito. Tanawon ta mo diri sa gawas. Are. Ari ta dire. Nagihapon na to ang native dire. Puhon ko na. Tara. Mo nilang ranging area nindot kay tanan no. Dako. Pero dili na healthy kay wala na siya sagbot no. Ako ra ni sila i-relocate pohon pabalhino nako di are. Kani kay kani atong knitting system god kani ma-transfer ni siya guys kani. Gi kuan ra man na gi ugsok ra na diha no. Ma-move ni siya. Mo ni gitawag portable products ni accounting of duties ah. So mo na ni sila ron na sila dire. Then ang last na tong Then ang mga piso na nas babaw atong patanawon ta mo niya sa mga piso. So dira mao na ang ato ang mga kuan mga layers nga karaan no. Ako sugyapon kay na sila mga itlog guys. Ang next na tong buhi ka ng murag brown. Ana. Mao na siya gitawag og D102 no. Sa kahibaw, mao na sila mga hybrids na to ang gi-grow. Nya, luckily guys, naka-reserve na tanan atong piso di ay no. Salamat sa nagpa-reserve. Ang uban naka-down na, ang uban waiting na lang gid ko para mo down para ma-book na gid siya no. Happy farming tanan. So mao ra na tong video sa pagkakaron kay mauli na pud migbalik sa Lapu-Lapu sa iyo miglargang ador kay manglimpyo pa mi dito sa balay kay ang atong katong gibutangan sa piso lagi. O tanawon sa tamo quick sa piso ha. Dara ay. Oh. Dara ang ato ang mga piso. Gilahi-lahi nako. Oh. Mga dagko ni dire. No og ang laki. Inana man ko guys no kay para kuan sila kanang dili mas tampid ba para itong ihid. Tape na nako ninyo. So ipaong ng suga ni ante. Then ang usa dire. Oh. Tara dire ang kuan. Uy, ay nasud. Tara oh, buyag. Active og healthy kayo. Naka-multilights premium ron sila, no? Oh, ana ni sila. Nindot sila dire, itugnaw guro ning uban. Oh, mana ni, no? Happy farming tanan eh. Are na ni sila dire. Gwapo na kayo sila, kuan di na sila magkahugaw. Oh, ito sira. So nindot na ilahang ko Andre, ay ang suga wa din na pa pagmonta ni. Bye.